Hello mga ka-listeners, hindi ako rin pasilong punuan sa akasya kay udto na, init na sugod niya akong ikasabot mga ka-listeners. Wag pagid mo abot pastilan naunsa naman pwerte ng kuha na udto na nag-vlog na lang ako mga ka-listeners kay aron di masayang oras ba, sayang oras siguro tambay dire dia pagid mabot na itari kay landong mga ka-listeners na punuhan sa akasya sagdan sa init ba bugnaw. So, pagit, no? Naano ba ka? Kay ang burog mauna to. Pagit eh. Ang dugaya. Hindi na rin paabot na kalasin. So, pagit mabot. Pwede nang inita. Kay sunsin na kapin. Pagid eh kasilong sa kore. So mga ka-listeners, apit sa lamang kong vlog, no? So karon mag-upload ka sa drama nga kuan Maribel sa kagabi yun. Kaya daghan niya pong naminaw bisan og binalik ni nga drama, pero daghan niya pong naminaw ba muna nga pa man mabuta akong kauban amigo kalugar ko rin vlog intro, no? Maula ko mag-istorya ka na yung mga muagi ba yeah. Tanaw lang ito sa palibot mga ka-listeners, no? Nice kayo views ni palibot ito ba. Tuyo po ito na yung barangay hall lapit. Yan. Lapit na sa barangay hall. Paabot na sa amigo. Dugay kayo nabot, no? Yan. Dulu yung naayon yung Filipino time dahil. Mga ka-listeners. Tigid mayo atong kanunayon yung Filipino time ba kay augtas tag pinaabot, no? Sayo ang oras sabot, no? Sayo ang oras sabot niya lapas na guwan. Hapit na 2 oras ang nakalabay mga listeners, no? Sabi gaya. Brad, lisod ug moy kanunayon nato yung Filipino time ba kay wagid makadismaya no? Makadismaya na yung kuhan eh. Magsabot mo niya sayo kayo yung sabot tiway mo tunga dugay mo tunga magani pero na lapas ang oras ba so mawalagi tungod kay pang timing na naman yung kuhan ditso na paniud to ba mga ka-listeners, pang timing na lang nga ditso paniud to ba makabawi gyapon na ang pagpaabot nga dugay-dugay paabot ito nga dugay-dugay kay kanang nautuhan man pinabot na so dito na panigto ni nagabot sa parte, no? Ang basin po gituyo siguro to aron dito nagpanigto ba, no? Okay man po noon kay siyempre kapoy kay paabot nag udto na gutom na nagabot ito dito na lang panigto mga ka-listeners, no? Ito mga ka-listeners, taas-taas akong intro, no? Paminawan ninyo ang dinala ko palabiyag istorya na ko, no? Paminawan ninyo ang part 5 sa Maribel sa kagabi sa syudad.
Mga higala niya ang sumpay ning sugilanon. Maribil sa kagabion. Tuwing pagmula. Dala, dalaan ang mga bag ni mo sa auto. Manglakaw na ta. Magsinunod ko ni mo sa auto. Love! Andrew! Kuhaning uban na tong datunon sa auto. Nana! Nana, balik diri! Oh, Nana! unsa day tapo? Andrew? Andrew, unsa day tapo? Nakabuhay ang irong kasi nana. O ko ni Andrew. Oh, unsa? Andrew! Andrew, pasag dinala ng iro! Andrew! Iya gining gigukod paingon sa bus kasada. Naunsa man ang tawhanaw eh? Manglakaw na taon niya, bigukod pa kin sa iro. Kapay buong kain ng imbana na, Sindi. Nga naman day tiyo, unsay mo nahibot ka ni Andrew, ha? Anong pinangga man kayo na niyang irong kinitaan ako? Ha? Gisuol man ganina sa tag-iya sa ako. Aron ilabay ng iro Pero siya, sobra kay nakaatiman na ini. Ay, Lupi. Doon naman sa mga tao may kagbaong kay mga mananap. O, ugbaw na nas Andro. Naunsa man ang tawhanaw eh? Malangan na sa tatatong lakaw ini ron. Pabuto lang nato siyang mabalik, hindi. Aw, wa man oy problema. Tungod kay may kaugalingon mang sakyanan sila. Pero wa na ko makauyo ini gibuhat ni Andrew. Sobra na siya. Apason ta siya, tiyo. Sindi, pabuto na nato siya din Ayaw pagsigig apas ng bana. Tiyo, Lupe. Uy! Nana? Nana, hain ka! Oh, uy. Hindi anam day ko sa kalasutsihan. Hindi agi mo pulis nana din Nana! Hain ka! Nana! Oh, Nana? Ang imo mga anak day, ang imong gibalikan din Nana, dili mahimo nga magpundo ka din Base nang gisuod ka lang sa sako sa taong wa makagusto nimo. Dali. Uban na ako, dali na. Tugoy, Nana. Mayo kayo mahigot na ka sa liyog. Dali na lang kang dakpon. Oh, Nana, ayaw kasuko. Dili ka pasakitan. Dali. Mamulit ka sa bahay. Dad na to ang imong duha ka anak. Naunsa naman ta anyway. Huwag bakit mapalik si Andrew. Utoy na. Kalma lang, Sindi. Kalma lang. Alag pala bigkasuko. Bitaon day. Ay ato na lasabton imong bana kay biktima mo na susa ka engkantada. Pero wa man siya mabuang, Lula. Lahi kitsit mga lihok. O gusto niyang buhaton. Tungod na si engkantada. Klaro kay na. O unsa ron? Ero? Ay, hala. Si Andrew. Ay, naguyod ni Nana og sa mga itoy. Diha una mong tangkal ha. Ug nana, walay katurungan ha. Aron mo biya din sa tangkal. Nanay mo mga anak. Dili ka namingaw nila. Naunsa naman ka, Andrew, ha? Oh. Nganong hangtod ang atong lakaw, gilangan man nimo, giangin nimo pinaagi sa pagpangita ng saag nga iro. Dili siya sa ag sindi. Biktima siya sa agaw nga abusado. Ug ikaw lang gibalikan ni nanang iyang mga anak. Kung makabaton na tag-anak, makasabot ra kasabot ng ipasabot. Nagkasabot ko ini, Andrew. Pero lahi na si Nana kay iro siya. Ayaw siya't ikumparar nako. Nasuko ka sindi. Oh. Nasuko ka nga akong gihaguan sa pagpangitas nana. Natural! Manglakaw na ko ta. Unya, tungod lang anang iro nga bisaya kay naong malangan ta, ha? Tanaw, o taas na kay adlaw. Dili una ta mamiya din Unsa? Tungod lang anang iro, ah? Di na ka mubiya din, he? Naunsa ka naman, Andrew? Iro lang ka nas nana. Unya, mawili kag sama niya, ha? Naunsa naman ka? Iro lang siya. Pero nagkinahanglan siya sa atong pagkatiman. Ay. Ato lang siyang ibili sa muslingan, Andrew. Dili. Oy, Andro, naon sa matawang ka nung Iro lang na.
Ay, pagpugong ana, oy. May trabaho tang nagpaabot sa syudad, Andrew. Dili mahimo nga mo absent ko og dugay. Ikaw lang unay paulit dito. Ako lang unay mabilin din sa bahay. Nayabang ka na ba, Andrew, ha? Cindy, sabta ko. Wa ko kasabot nimo. Kung nganong tungod ng anak iro, mausap ang imong nahuna. Kamayo sa tong sabot, nga isuroy sila si Lola og Tiyo Lopez sa syudad. Mahimo nimo silang isuroy. Ug human sa tulo ka adlaw, ihatos lagbalik din eh. Bumuulit na ta. Dili mahimong way mahabilin ni Nana ug sa iya mga itoy din eh. No! Dili ko musugot nga magpabilin ka dinhi. Naunsa man ka, Cindy? Nagselos juga sa ingantada? Wa ko magsalos. Nabalaka lang ko nimo. Wa ka rin maayong plano, Andrew. Unsa man kinaan ng iro nga di man nimo siya kabiyaan, ha? Nganong imo mo siyang palabihon kay nako nga imong asawa? Iro lang na samtang ako asawa nimo. Dili pa ko ganang mo biya din eh. Unsa? Maunay imong hukom? Oo. Sa ako nang giingon. Isuroy sila sa Lula. Dayon, ibalik din eh ug mamuulit na ta. Andrew! Andrew, asa na masag ka? Kasi, ay nalang migan sa syudad. Dito, day. Ayo. Ano na una mi din, day? Aktimanan na lang imong trabaho sa syudad. Sa pagkumanin eh, balik lang din. No! Di ni mahimo! Ay, pasilan. Ay, mag-away mong kanto, ha? Pasagdan na to sila, ma. Pasagdan na to. Mas mainang magklaruhay ng magtiayon, uy. Unsa man ka, Andrew, ha? May higda naman hinoong ka diha! Cindy, may labar akong Milabad ang imong o kay di ka ganahan nga mularga. Unsa no? Unsa man? Tungod bagi hapon ni kang Maribel, ha? Unsa man? Gimanduan ka ba ng inkantada sa dili pagpauli sa syudad? Uway nagmando na ako, Cindy. Di na ko ganahan nga mo biya din eh. Ha, tingali! Gipugngan ka gyud ni anang Maribel, unsa no? Wa ko niya pugni. Siya mitokmo na ako sa pagpalayo din eh. Kaya namiligro ko na ko. Oh. Mauna iyang gisulti nimo. Oo, Og diin mo makasulti. sa gabi nga may gisundan kong tao. Og si Maribel ang maong tao. Oo, nagkasulti mi. Ug iya kong gitukmod palayo niya. Og dili ka gustong magpalayo niya. Ambot. Naglibog na ko. Mas malibog ka kung magpadaog kasi mong gipati, Andrew. Kinahalang batukan ni mong imong gusto nga magpabilin ini dapita. Maluoy lagi kong mubiya ni Nana. Pagpili. Kanang iro o ako? Cindy, Kipakaubos mo nagmaayo ang akong pilit tungod anang iro. Karon pagpili. Kanang iro o ako nga imong asawa. ayan ako papili, Cindy. Naunsa man ka? Ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa iro. Asawa ta ka. Natural nga importante ka na ako. Pero sa manig imong gibuhat. Tuwa sa syudad ang atong trabaho. Pero di na ka gusto mo balik dito. Mag-usa man ka nila sa probinsya. Mahimo pa na akong lugwayan ang akong bakasyon. Dili ko musugot. Cindy, ayaw na lang akong lalisa. Please, sabta ko. Gusto ta kang sabton, Andrew. Pero na kung binuang nang nahunahunaan mo nga magpundog ang dugay dinhi. Please, tulo na lang kaadlaw. Andrew. Oh. Hello, Sir Mandy? Yes, sir. Mapauli na unta ko karon diha, sir, pero doon na pa may problema dito sa probinsya. Yes. Okay. Okay, sir. Mga alas 8 sa gabi naanami sa syudad, sir. Okay. Way problema. Bye. May problema sa opisina. Kinahanglan maka-report ko, ugma. Doon ay problema sa admin. Mao gani nga una na lang. Hatagi ko tulo kadlaw din eh. May naunaan lang ko ining bayin karaan. Oh, Andrew. Please, Cindy. Una na lang sa syudad. Musunod lagi dayon ko. Gawas pa. Wa pa ko mahuman og tambal ni Manang. Okay.
Tulo ka adlaw ka lang din ha. O karong Sabado, tuak ka na sa syudad ha. Oo, lagi. Isaan na ako nimo. Amping sa biyahe, love, ha? Ikaw, Sad. Ayaw paglakaw kundi di mo kauban si Tuyo Lope ha. Ay, kabalakas hindi. Ako rin bantay ng bana mo. Hindi. Kasunod nilang yung uban ni mo syudad. Mabisi man sad ka. Kay doon na siya ka may problema sa opisina. O, lagi lulaw. Ayaw ka bala ka. Manguha ko ginit nga view din para imong ipintal. Okay. Andrew, love. Ayaw ba yagit paglakaw o gabi dako ha? Dili lagi. Naunsa man ni siya, eh. Mura naman kong bata, dari. Sige na. Amping, ha? Magtawagan na lang ta. Okay, love. Tawag na yun kung mabuta ka sa syudad. Sige, sige. Bye. Bye. Andrew, nakabati yung kaskiserte si mo asawa, ha? Dili ka mahimong mo gawas o gabi ang dako. Magunsam-sa ko sa gawas o gabing dako, eh. Tio, muandar pa ng imong motor? Wonder man. May imong huwaman? Maribel? Maribel, nagbata ka pa? Ay, nakatuhog na tingali siya. Ay, saan nagisandig sa bumbong? Kanino tayo maong pinintal ni Maribel? Ako ni Darong sa lungsod. Basiluna na sa'yo mo palitin eh. Kanino tanahon sa mga buting rosas o sa hayag nga buwan. Maribel! Ma? Nahuman na ni imong pinintal ng mga kalatsotsi sa kagabiyon? Oo, ma. Mahimo ni ako ibaligya? Oo, ma. Sige, pila man sad ni? Ikaw na ang bahala, ma. Sige, katog na lang diha kay adlawan pa. Mayo ang biyahin, Cindy. Medyo daghan rin tao kining lungsod ingon ining rasa. Brad. Yeah. Bantayin yung motor ako, ha. Dili na ba niya ako? Okay, ya. Sige. Palitan ako ang atigong katas. Uban pa nilang kinahanglan nun. Ang bell store. Mao pa ipapangabli sa hamtong na babae. May adlaw nang... Ikaw na sad? Nasuko ka nang? Ayaw lang kasuko nang. Niara ko kay mamalit. Ha? Nakita man ako nga nangabli na kasi mong tindahan. Mao nga miduol ko. Sa palito ni mo? Sabon o gatas manang. Kadinitan ang mga pinintal sa bumbang. Ha? Ang baligyan ano? Na may presyo. Oo, baligyan na. Mutan ako, ha. Kahayag din ni sa kalasod siyan. Maribel? Andrew? Nialagi ka? Ikaw nga akong ganhi, Maribel. Nga naman. Gimingaw lang ko nimo. Ha? Gimingaw ka na ako? Oo, Maribel. Ug. Dili na ta magbuwag, ha. Unsa? Gusto ko nga narakapirmi sa akong duol. Akong makita. Makasaad ka ba anak ako, Maribel?
Oo, Andrew. Dali, Maribel. Ano ta dito sa kabuwakan? Dali. Andrew. Hangin kayo, Maribel. Gunod mayo sa kamot. Andrew, makabuhi ko di mo. Dali, Maribel. Sunod ako. Dali. Andrew? Andrew, hain ka! Andrew! Hain ka! Andrew! Oh. Nagdamko ko ni Andrew. O gimingaw ko na siya na ako. Ganahan kayo kung mutanaw sa lahong ni Andrew. Manang, kinsa may nagpintal ining tanang mga pinintal? Wa ko kaila. Pinalita sa kumbana sa buhay pa siya. Mo ba? Pero, bago ko magining usaw? Oh, kana. Gihatod lang na sa suki sa kumbana. Pero, nga naman iyang mga pinintal. Pulos man ni buwak sa kagabion. Ha? Oh, mauso na hilig sa mga pinto. Mo ba? Manang, kining kalachuchi sa kagabion ang akong paliton, Manang. Pila man eh? Usa ka libo na. Sige. Ako ning paliton. Uy, daghan man di ikaw ginumpra. Ako lang ipunan ang kinumpra ni Cindy, tiyo. Oy, unsa ng kwadro? Nakapalit ko painting dito sa Bell Store, Lola. Mao ba? Pastilan, dito ko kasi strikta og tag-iya nga tindahan. Nakaila ka ba sa tag-iyaan ng Bell Store, Lola? Dili, good kayo, pero wa akong kaklaro na niya. Kay tagsar man na siyang mga bli. Mo ba? Nakakita ka na di niya nagtag-iya na ng tindahan na, ma? Oo, pero padagsara. Kanindot ko na ng pinintal dong. Mo daw? Ako nung regalo ni Cindy, nagpauli na ako sa syudad, Lola. May pa, kinahanglan yun ang ama ng imong asawa. Ano? Oy, dong, tumanag yun ang imong gisaan nga dili ka mulakaw sa panahon sa kagabion, ha? O, tiyo. Dili may himong mulakaw ko. Ma? Ma? Oh, may kay nagmata ka na. Dahali lang imo usa ka pinintal. Ang bag-o nimong pinintal. Ang puting rosa sa kagabion? Nahali ni. Maayo noon, ma. Ako ni gibaligyan ko sa kalibo. Mao ba? Aw, gamay man sab ni. Igora ng presyo, ha. Humara kong kaon, ma. Magpahangin na ako sa gawas. Ayaw kay palayo ha, Maribel. Pagdaas mong cellphone, i-mute lang araw-ray makamati kung manawag ko. O, ma. Kumusta naman ka diha, love? Nara ka sabay? Love. Naradya ko din sa bahay. Maayo. May buhaton pa ko, love. Manawag lang mo niya ko ha kung dapat ko'y time. Sige, love. I love you. I love you too. Bye. Mayo kay. Wala mamugos Cindy nga mapulion ko. Uy. Unsa man mumot? Uy. Baho na usab sa kalachuchi. Di marunggikan. Liliun ako sa bintana. Mga kalachuchi ka na. Ni Asia. Ni Asia Maribel. Ako ni susiyon. Pasin ko
Napa sa ubo si Maribel. Si Maribel jud ang nagkatagan ng mga kalotsuchi. Iya pa ka siya sa palibot. Maribel! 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 Pakita na ako! Maribel! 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 Hain ka! Maribel, magkita na ako! Sa manuri. Maribel! Magkita na ako! Hain man ka! Uy, dili. Maribel! Tingog ka ron ni Andro. Nagpangita siya ni Anang Maribel. Hain man ka! Magdili ko. Tagalag, budagan na siya na sa kakahuyan. Maribel! Di lang muna ako makakita ni Andro. Manilig lang muna ako. Ay, mani. O, tara. Manilig lang muna ako. Oh. Oh. Ikaw na. Oh, ako. Ako ni ma. Mugawas ko, ma. Ay, una. Unsa man to. Inootong akong nabati nga naa sa gawas si Andro. Nagpaninggay sa nga Maribel. Ala, mura naman sir og nahilom, oh. Dili ka to ato lang ko na una. Dini ka na sod sa bahay, ma. Ako na magsusi ni Andro sa gawas. Kaya basig damgo lang to na to. Lupe, hoy, Lupe. Pasod lago sa Andro na sa gawas, ha? Ayaw pagsugot ng mulakaw siya, Lupe. Maribel! Maribel, hain ka! Uy, Maribel! Andro. Unsa naman sa ninyo mo gibuhat ni taon, oy? Huwag mo ko'y gibuhat, iyo. Ano na yung pagsangpit ni mo sa nga ni Maribel? Unsa may buti pa sa mo, Dana? Tiyo, nakakita ka ng mga puting buwak sa ubo sa bitana sa akong kwarto? Uy, unsa man ang mga puti nga nagkatag? Mga buwak ka na sa kalatsuchi, tiyo. Tutuod. Mga buwak tuod ka na sa kalatsuchi. O ganun, naamasam na diha. Kisa may nagsabuwak, Si Maribel, tiyo Lope. Unsa? Sigurado ka nga si Maribel may nagsabuwag niya na? Oo, tiyo. Niya siya. Ay, ayaw. Ako sa pangitaon. Asa. Ay, paglakaw, ha? Oh, tiyo. Tumana ang imong gisaad sa imong asawa nga dili ka mulakaw panahon sa kagabion. Maluin taon kasi imong asawa dong. Tiyo. Ayaw pa da salamat ni anang maong engkantada dong. May asawa ka nga angay nimong huna-unaon dong. Ha? Bag-o pa mong nakasal. Ayaw in taon o budhii ang imong asawa dong. Naunsa naman ko, tiyo. Nabuang naman tingali ko. Dili ordinaryo kining hitabo nimo, Andro. Gilamat ka sa kaengkantada. O kinahanglan imo ni batukan. Ayaw pa da sa imong gibati para niya. Oo, tiyo. Dali na, dali. Manood na tasbay, dali. Ayaw una. Oh. Ina. Unsa pa may gilanto ko nimo diyang depita, ngit-ngit man na. Ha, Andro? Unsa, Andro? May nakita ka ba diya sa ngit-ngit nga kakawyan, Andro? Wa, tiyo. Oh, kung mo na, dali na. Manood na tasbay. Dali na. Usa ka man? Jo, nakonsa naman sa kadyas kamasbay. Ay, kahit oras mama eh. Nakamata na sa minuon. Manood na lang ta. Basin og musumbong na si mo asawa nga. Nitabo ka ron. Tara. Tiyo, wangi lang ko. Oh. Ayaw lang ninyo sulti si Cindy bahin sa akong paggawas karong gabi una. Andro, sure na dali. Dali. Sige na. Andro! Dili ko musumbong. Basta Hindi ba? manood na ta. Dali. Dali na. Manood na tasbay. Dali lang, tiyo. Salamat.
Salamat ka nakita ko na sab si Andrew. Dali na dong. Manood ito sa bahay kay... Tugtaw na kayo dinis gawas. Uy, dali. O, Teo. Kumpleto na ang akong kakapion. Nakita ko na sab si Andrew. Mubiyan ako din eh. Magdali ko. Katingalig magkamata si Mama o mangita na nako. Salamat. Nauman na kita ko nga akong gitrabaho. Masabit na gid na ako kini akong proposal ugma sa kliyente. Kumusta naman kang akong bana dito sa probinsya, no? So, ayan akong tawag. Basin og nagmata pa si Andrew. Hello, love? Oy, nagmata ka pala ki. Nakatuog na ko pero nakamata ko. O, mo pa. Kumusta naman ka diha? Kuan, mayor man. Uwa ka malakaw? Wa man, dira ko sa bahay. Uwa ka mamakaklav. Cindy, dira ko sa atong idaanan diri sa probinsya. Naghigda ko. Wa lagi ko mulakaw. Oh, maayo na, Owen. Sige, love. Good night. Yes, love. Good night. Noon sa man ko. Nga dili mo kong katog. Cindy, pasaylo ako nga na makakuni mo. Pero wanin ako tuyo ah. Nganong dili man mauha sa akong nahuna si Maribel. Nganong karon pa man nagkita si Maribel nga minyo naman ko. Dili ni mahimo. Dako ning sa minyo na ko. Ug mahal ko ang akong asawa. Dili mahimo nga magpatuntal ko ni Maribel. Kinahanglan mawagtang siya sa akong nahuna ug kasing-kasing. Ngano ka, Nino? Nga malipay man ko bisan makakita lang ko ni Andrew. Di na gid mawa sa kung nahuna si Andrew. O gusto ko nga makakita pirmi niya. Buwan, tabangi ko. Gusto ko nga makita kanunay si Andrew. Gusto. Nahibaw na ko kung unsa akong buhaton aron ako siyang ikauban kanunay. Maribel? Ay! Ma! Ikaw manggudi ay na. Nagdungan man ni noon tag-abli sa pultahan. Ma, nanguha kong kalatsutsi, oh. Ako ning ipahumot sa akong kwarto. Dihaw na ka, ma, ha? Naunsa manis Maribel? May payon kay siya. Unang higayon nga nabati ko siyang kusog ay mukatawa. Saan kaya nakapalipay ni Maribel? Hain naman tong akong canvas. Kinahanglang ikauban ko kanunay si Andrew. Andrew. Salamat sa imong pag-abot sa akong kinabuhi, Andrew. Sukad, karon pa ko malipay og sama ini. Salamat kaayo. Lupe, ibutang na diri sa misa ng termos. Naan naman ka na init tubig. Niyan na, ma. Sige, painit na. Nana sa init ka pa, no? Lola, Yulope, mayong buntag. Uy, naon sila ng naong mo, Andro. Duka mo kayo na. Lola, please, tawangi ko. Usa? Noon sa man di ka dong. Tawangi ko ninyo nga.
Mahano na sa hingpit sa kong nahuna si Maribel. Andrew! Ay, Andrew. Ako yaw ba na imong gipanulti? Pamalik na sa sambalan dong. At doon atong tambalan. Magbatambal ko niya. Kinahanglan mahusay na niya akong nahuna, Lola. Di ko gustong makasa sa among kami niyo ni Cindy. Kinahanglan ka na. Kay dako ka ng sa kung makagusto ka og laing babae dong. Kay may asawa ka na. Mao nga tabangi ko, tiyo. Pangandram, kamutungas tas bukid. Madto tas payag sa tambalan. Kalayo ko dahil ining bahay sa tambalan. Gusto ka ka nga mahanaw sa imong hunahuna ang Encantada. Ang tambalan na yun ang makatabang ni mo anak doon. Ay. Wah, nakapoy na doon tungason ining dapita. Kung doon na pala yung kay cellphone ang tambalan, di na yung tatang maghago pa og pagtungas ninyo eh. Pasiduan ako ninyo, ha? Lola, yun Lope. Naangin na noon mo ining tabo na ako. Ay, nanagunan na ah. Ang importante, mahanaw sa mga nahuna ng tambalan. May adlaw! May adlaw! Kinsa na? Manang! Ako ni si Lope, Manang! Ni As Andrew kay... aron ang patambalan ni mo, pakusab lang! Dili ko makapanambal ron. Oh, Onsa? Pero nga naman. Saka mo din sa akong payag, aron magkasulti tag maayo. ay. Manang! Ayan man ka! Di ala ko sa akong gamayng kwarto. Dili, Andrew. Ilingko diri. Ikaw lilingkod, Lola. O sarang may lingkuranan sa lamisa. Maayo kay mitungas gud mo karon din he. Doon ako'y dakong ngilad nga balita ga isulti nimo. Ninyo. Uy! Kuyawan mo sa taana, uy! Unsam ng balita, Manang? Nasuko ang Encantada nga naghamok ka nimo undo. Mao nga gihatagan ko diyag sakit. Unsa? Kung mauna, dili ka makatambal ako karon. Manang, kinahanglang tabangan ko nimo. Dili na mauha sa akong nahuna ang Encantadang si Maribel. Dali, paduol na ko. Dili. Ikay lingkod rin bangko, Andrew. Aron na mahiling ka dahil maayo ni Manang. Sige, ayaw paglihok. Hikapon ko lang ang imong dughan. Ha? Yaman ako. Oy, dili. Manang? Unsa man imong nadiskubrihan? Daotang balita. Unsa man kana, Manang? Dili ka na makalingawas sa gahom sa maong Encantada. Unsa? Maulipon ka na sa maong Encantada hangtod sa hangtod. Ug gubon niya ag imong kaminyon. Manang tabangi ko nga, dili ka na mahitabo. Kung mao ka na, ako na lang yung ibaligya nimo ang akong habak nga akong gigamit sa pagtambal nimo. Ha? Kining akong kwintas ang makatambal ni anang gibati mo. Pila masad ng maong kuntas? 2,000 lang. Ha? Pero garantisado kining maong kwintas nga dili ka na madutlan sa gahom sa Encantada. Pero, nasakit mo lagi ka, Manang. Ha? Kung mahimong kaming kining maong kwintas ang dili makadut na ako ang gahong sa Encantada, nganong nasakit man ka? Tungod kay ako ning nahubo sa dihang naglaw ko sa akong mga manok sa luyo. Ay, bayri na lang na idong Andrew. Bitaw dong. Kung maunay mahimo ni mong itaming batok sa Encantada, bayri rin na. Sige. Ako ning bayaran. Pero, mahanaw nakaha sa kong nahuna sa Maribel kung
ako ning isulob. Natural ka maning kamot pag yun ang enkantada nga maulipon kaniya. Aron makuha gyud kaniya gikan din sa atong kalibutan ug mada sa iyang kalibutan. Pero kung hugot gyud ang imong pagtuo anang maong tameng, mahimo ka ng epektibo. Ha? Ang imong hugot nga pagtuo ang importante nga mahimong epektibo ka ng maong kwintas undo. Aw, tuo na lang gid anak dong. Ay, kunya, wa ka na ilaig buhaton ni Andro. Wa na, bayrin na lang ka ng kwintas ug makalakaw na mo. Sige. Nakikwarta diya dong. Bro, Oo, tiyo. anya na. Naya, bayri na Andro. Ini ang kwarta man ako. Ay, salamat. Amping ka ng maong kwintas undo. Ug ayaw gyud ibuwag sa imong liog. Sige mo ko na imong mata man. Dahon sa imong kamuna. Nasuko siya ga ako kang kitabangan Andro. Unsa? Nasuko ang enkantada sa akong paghatag nimo sa kwintas. Sulira mo ko imong mata man. Naman sa kamuna. Manang, murag nabisa ka dumawa. Kaya amo ka lang datong sa doktor. Lakaw na lang mo. Naglisod ko. Ako nalay bahalang makikawal ni ining maong enkantada. Ay, nadali mo Andro. Lobe. Lakaw na. Ay kakinsa gani tuingan sa enkantada nga naghasol ni mo undo. Maribel ang yangan. Encantadang Maribel, dili ka makabuntog na ako. Palayo sa akong pasyente. Palayo. Manang, bilisan ka naman, Gud. Bisik na kabayo. Lakaw na mo. Kiyatakin ako sa encantadang Maribel. Lakaw na ka mo. Encantadang Maribel, dili ka makabuntog ka na ako. Encantadang Ma? Niya ka sa akong kwarto? Gawatayan talaga na to, Maribel. Layo pa man ang kakapion, Ma. Layo pa. Padayon na una sa mga pagkatog. Oh, Ma. Nganong gitutukan man ko nimo? Naghuna-huna lang ko nga daga ka naman di ay, Maribel. Ma. Ug bisag unsa pay akong buhaton aron pabilin kang bata og inosente. Dili ko na kinibahin. Salamat ka nakasapot ka na nako, Ma. Dahil ba akong daghan kagitago na ako, Maribel? Ha? Mora akong nakita karon nimo. Dako ka na. Magsugod ka na sa pagpamakak nako. Ma. Lula, unsa man? Paaga ka? Ayun na, mamakuhay lang una na. Kalayo gis payag sa tambalan. Wa makawang atong tuyo kay nagadali ang habak doon. Wagit. Lula, di ba? Di man maayo nga magtinero gabak? Wa kapaunsahan mo kag inkanto. Di na kinahanglang maghabak ka. Pero dili tao ang gusto mo lipo ni Mondo. Busa dili sa biyanong tambal ang idawkat ni mo. Maayong tako na. Mahanaw na sa kunhuna si Maribel. Pinaagi ning kwinta sa tambalan, Lula.
kinahanglang imong hugtan ang pagtuo ng maong habak, Andrew. Bitaw dong. Mo may tugos tambalan dong nga. Hugtan mo ang pagtuos mong habak. Aron mahimo ng epektibo dong. Akong panikamutan, Lola, di Lope. Hindi na mo, mamaulit na tagas kapo. Nakayo. Nanawag si Cindy, Lola. Love? Love? Hain ka man doon, ha? Asa may magkibuhat? Asa man, nilakaw ka? Kalma lang. Kadagan ba mo mga pangutana? Una, may lakaw ko. Nga nilakaw naman sa ka-love. Asa ba ikaluin? Nagpatambal ko, Love. Kauban ko karon si Lola o si Tio Lope. Gigamis ng balan. Aw, mao pa. Abi na kong naglaag-laag na sa tas kabungturan diha. Nagpatambal ko, Love. Busa ayaw ka balaka, okay? Dili may tabo nga hatagan tayo ang problema. Maayo kinakaw na huna ka, anak, love. Sige, Love. Magpatayo na miglakaw. Kaya gusto nang upahuay ni Lola. Ikapuyan ng pangas. Sige, bye, love. I love you. Ay napaguna-huna atong inkantadang Maribel, ha? Mga na akong ibuhat, Love. Dili na akong maguna-huna ni Maribel. Sige, bye. Maribel, hatagan ta kagagawasan sa tanan mong gustong buhaton. Basta dili ka lang mamakak na ko. Ma, Kita na lang duha ini kalibutan na Maribel. Busa kinahanglang way ibakak sa usang-usa. Karon sa ingon, matabangan nato ang usang-usa nga magpakabuhi na malinaw. o ma. Karon tubagag ako pangutana. Diin ka maggigan gabi. Kung ganong malipayon ka man kayo miabot, Maribel. Ha? Unang higayon gabi nga nakita ta kang sobra ka malipayon, Maribel. Ha? Kung unsa may nakalipay nimo, mo rin gusto na ko mahibawan. Ma, Sultihi ko, mahimo pag ako na lang ni. Maribel. Dagan ako mati pa. Busa doon ako ikatungod nga mapalipayon kung gusto ko. Gusto ka. Pero ako ang mamahibo ni mong giya, Maribel. Ay kalimutan. Inahan ko ni mo. Ug ako ang mahimong giya sa matarong nga daan. Manahibawagid ka nga malipayon ko sa panahon sa kagapion. Ubos sa takdol nga buwan. Dahibaw ko. Pero lahi ang tinidlap sa imong mga mata gabi. Sobra gid ang kalipan ni mong gibati, dili pa. Ug di ka makalimod na ako ini, Maribel. Busa karon kinahanglang mo sulti ka na ako sa tinuod. Tinuod ka unsa ma? Ang tinuod ko din kagikan gabi. Ug kung unsay nakapalipay mo dito sa kalatsosehan. Ma, Anak, sige na. Unsa pinakapalipay ni mo gabi? ma, Hmm. pasaylo ako. Ha? Unsa pa mo sa nga angay mo pang iyo pasaylo? Katuman sa akong saad. Ngano? Unsa imong gibuhat gabi? Miadto ko sa bahay ni Andrew. O gihatagan siya kala Chuchi. Nakikita ka totohanan, ha? Wa ko nakikita niya, ma. Wa mi magkasulti. Nagtago lang ko sa luyo sa kakahuyan. Igo lang kong mitanaw niya, ma. Maribel, Papasaylo ako. mo ra nagibuhat nimo? Ug malipayon ka na kay mi pa uli din, eh? Oo, ma. Wa ko makasabot sa kong kipati, ma. Nalipay ka ko nga nakakita ni Andrew. Dili. Dili, Maribel. Kinahanglang ibo ng patyon kung unsa may naas imo kasing-kasing. Daan tara ka gipasidan an anak, dili ba? Gituman ko ang akong saad, ma. Wa ko magpakita ni Andrew. Nagtago ako sa luyo sa kahoy, ma. Ug wa siya mahibaw nga na ako kadagtanaw niya sa kit-kit. Maribel. Maribel, hunungan na nagmaong kabuang. Pagpakabuang pa di ay ko gusto lang kong butanaw niya sa hilom aron malipay ko, ma. Gipasidan an talakang daan, Maribel, kapag nagubot sa ito kinabuhi ka ng Andrew. May asawa ng Andrew. Usa ka Cindy. Nahibaw ko, ma. Nabasa na nako ang bahin sa gitawag og kapinyoon. Nga ang babae ug lalaki mahimo ng bana og asawa hupan sa seremonya sa kagapion. Nahibaw ko, ana, ma. Nakabasa na ko di ana sa libro. Naaraman niya, ina. Nahibaw ka nagyugirda kung sa na, hindi ba? Nga mahigit magagtahong minyo. Pero wanin ako tuyo, ama. Ug dili bawaha sa kugunahuna si Andrew. Maribel. Kung kinahanglang silutan ko ni butugot sa maong sama, sige, siluti ko. Wanin ako tuyo, ah. Bisan unsaon.
Dili na gid mapapis sa kumunahuna si Andrew. Dili gid siya mawa. Maribel. Gano'n nagkuop ka man na naghabol, ha? Siluti ko, ma. Nagasa ko. Busa siluti ko. Ang mamahuay na ta. Pakasakit sa kunsilog linakaw. Muna kong yusta. Kay padiot tulog eh. Kasagot pa, ubo pa. Oh, ma. Pait na. Sige. Paway na. Ay ko. Pait ka na babaw niya. Ma. Unsa na may pamatiin mo sa imong lawas, Dong Andrew? Dong? Iyo. Hasol magyapon na akong una-una. Di pa tingali dayon na mawa sa imong hunahuna, Dong, ang engkantada. Sige, Dong. Magikay siya ko sa itong pagkaon, ha? Kanina kayo. Noon sa man ko. Hasol magyapon ang akong nahuna. Musingkit pagyapon ang puti kayo nga bayhon ni Maribel sa akong nahuna. Unsa ang pagilin ako? Ako yung kilin akong sakang Cindy. Hi, Ma'am Cindy. Kamusta mo kang minyo? Okay naman. Kay bawa ka, ma'am? Dagkan kayo nasuya nga ikaw ang gipili ni Sir Andrew. Unsa? Pasagin na sila nga masuya. Unsa awin nga ako namang mana si Andrew. Kumusta naman si Sir, ma'am? Ha? Okay naman. Ay, Ma'am Cindy, may problema ka ba sa inyong kaminyoon? Amot ka't matawag ba niya problema? Nga naman, ma'am. Duli kabit sa Sir Andrew, ma'am? Dili kit matawag na kabit. Kuan. Hala, ma'am, uy. Laking suod siya laing cheeks. Uy, palikiro nila Sir Andrew, ma'am. Naibyan sa engkantada, Mars. Unsa? O ganang ni katawa ka, Mars. Di ko kumutungan ano na yung kantada, ma'am, uy. Basta galibala na ni Sir Andrew. Basta doon na si Uyab, uy. Alang gihapo nga, gingon nga yung kantada. Aron dili kay kamasuko niya. Ha? Murag gusto kasi mo nahuna, Mars, da. Kinahanglang klaruhon ko ni Andrew. Kinahanglang maklaro na kung si Andrew bahin ini. Ma'am, hala. Ayaw na kong epil sa imong pagpanawag, ha, Ma'am Cindy? Hello, love? Andrew, sultihi ko sa tinuod. May kabit ka, unsa? Cindy. Unsa ko na imong gipanulti? Dili tinuod nga usa ka engkantada ka na si Maribel, no? Imo siyang kabit, nga imo lang gitago na ako. Awas man, imo na siyang uyab sa wa patamaminyo. Ngano naging minyo ka man ako nga naam na kay laing babae si mo kinabuhi? Cindy. Unsa ko na panulti ba? Karon pa ko makahuna-huna ini, Andrew. Karong panahuna, dili na uso ka ng mga engkantada. Pero imo gihapon ang gigamit aron mailad ko. Aron patuhuon ko nga naibkan ka lang og dili ingon nato aron dili ko magselos anang Maribel. Inyo kong gisabutan anang Maribel, no? Cindy. Kalma lang. Naunsa man ka? Kataas ba na imong yaw-yaw? Ngano? Dili ka gusto? Nga ako kang sudyaan unsa no? Kay gadahan ka nga patuhuon ko nimo nga naingkanto ka lang og wa kay kabit. Wa ko'y kabit! Ayokong singkahi! Kinalamati ka na ako! Wa ko'y kabit! O tinuod nila kita ko ka ng Maribel. Sa ako nang giingon nimo, siya ang mitabang na to aron dili ta mo patay sa mga tulisan. Anong kaliban na ka nang isog niya, love? Ang! Imposible magituon nga doon na pa ingkanto ron. Ug mura kong amaw nga mituoy ni. Cindy, dito ko gikan sa tambalan. Kung dili man enkantada ka na si Maribel, nagpakita na unta siya nako panahon sa adlaw. Pero wa! Nagtago siya sa kangit-ngit sa kagabion. Oh. Ha? Sorry.
ang kunon ko. Nagkasulti mi pag-usab niya ng Maribel. Pero panahon gihapon sa kagbiyon. Unsa? Cindy, hangtod ako. Wa ko makasabot sa nahitabo na ako. Dili normal nga babae si Maribel. Mura sig Amerikana, nga puti tanan, ang balahibo ug buhok ug panit. Ambot ba? Ang bugtong itom niya, maulang ang iyang kalimutaw. Unsa? Misulti na ko ni mo anak, dili ba? Nahangtod ang iyang pilok, puti. Ang tanan niyang balahibo, puti. Ang iyang mga mata, light brown. Unsa siya ka albino? Ug dili sa engkantada? Unsa? Albino ang imong kabit. Cindy, Daan pa ko. Mauday kulbaan gid ko nga maghuna-hunaan ng Maribel kay tao gid ay siya. Unsa siya ka albino? Og kung tinuod nga mahal ko nimo, Andrew, gusto kong ikasulti ka ng maong babae. ha? Andrew, dili ko nimo mailad hangtod sa hangtod ang imong giingon nga engkantada. Usa ka tao sa adlaw ka na si Maribel. Usa ka albino. Cindy, O kung gusto ka nga mahibalik pang akong pagsalig nimo, dad, asa ko atupangan ka ng Maribel. Cindy. Mubalik ko na sunod adlaw. O gusto kong ikasulti ka ng kabit mong albino. Bye. Usa ka albino si Maribel. Hindi naman ko makatuog. Tiwasan ko ang akong pagpaint. Ma? Gaduwa pa man ka matog, adlaw pa man. Ma, dili na ko makatuog. Unsa ba nagipintal nimo? Dahil mo pa nagitabunan og dali-dali. Wa rin ni makuan. Mga buwak lang ni. Mao ba? Oh, yan ay mo gatas. Salamat, ma. Tood, muadto na ko sindahan. Ma. Ikaw na bahala din sa bahay, ha? Human mag-inom pa ng gatas, katuog na kay udto pa. Ma. Ayaw pagpuwaw, kay makadaot na sa imong mga mata. Mahimong muhangyo. Unsa man na? Mahimog palitan ko ni mong tina sa buhok. Unsa? Unsa pa sa nasuot si mong ha, Maribel? Sa may plano ni mo? Magtina kas buhok aron makagawas ka na sa lungsod? No? Mao na? Ma. Maribel, unsa naman ang say nasuot si mong utok? Pasaylo ako, ma. Kung unsa mang imo na hunahunaan, kalimti na. Pangayo bisag unsa, Maribel. Ayaw lang yun pagpakita sa mga tao. Ani na lang ko sa bahay, ma. Sige. Kanus amang ko makagawas ng presuhan nga gibutangan sa kong inahan ako. Mamatay na lang tingali ko din sa bahay nga akong presuhan. Oh, Andrew, nagidukto ko man sa gawas bay. Ano man? Ha? May ginaw na lang ko, tiyo. Ano man? Naibaw ka ba kung unsa ng albino, tiyo? Albino? Oh, kanang mga gitawag og tao sa adlaw. Sa Tagalog, kay tao ng araw. Oo. Ano ba? Oo. May nakita ka bang albino, tiyo? Oh, pag yun. Pero, nakadungog ko nga kanang mga albino. Anak ko nung nag-inkanto. Pero, tao yun na sila, tiyo. Oo, tao. Ang uban gani kay moingon gyud nga dunay gahom kanang mga albino sa pag-ayo og sakit. Unsa? Yun ang anong miabot na naman sa na si mong nauna. Andrew? Si Maribel. Usa siya ka albino, tiyo. Unsa? Tiyo,
Huwaman ko na kanimong motor ha. Oh, sige. Asa masam ka? Ganahan ako magsuro-suro dito. Base pan kung mawa sa kung ang problema. Kaya usa maging imong problema, Andrew. Giaway ko ni Cindy sa phone gabi ito. Usa? Nagtuo siya nga usa ka taong albino si Maribel. Ug nga ako kining kabit. Usa? Oh, tawa maging ka ng albino. Ug mo iyang gusto nga ngay atubang na ako niya si Maribel karong sunod adlaw. Kung mauna, imo ginang iatubang si Maribel nga tukang Cindy. O tiyo, aron mo tuo si Cindy at dili na ko kabit si Maribel. Papalitar ako ining flashlight, apili og battery. Na may rechargeable. Ay, kanalang di battery nga ako. Kinalang di may pauslas tiyo lupi og lula sa akong buhaton karong gabi. Nara, oh. Di bayad oh. Uy, ang bill store. Abli na sa... Darang hamtong nga babae. May gisuot. Mayong adlaw di manang. Uy, may paliton ka? Wa, may ipangutan na lang unta ko ni mo manang. Unsa man na? May naibawan ka bang mga albino ining dapita manang? Ha? Naibaw man tingali ka kung unsa ng albino no? Nahibaw. Ug nga nung nangita ka man anak klasihas tao, Wa lang. wa ko'y nahibaw ang albino ining dapita. Kung wa kay paliton, makalakaw ka na. Manang, nga nung init magkagbuot na ako. Ha? Una, gitiunan ko ng mag-armas. Unya, dili sa mong tindahan. Iso kay kagtiagdan ako, ma'am. Nga naman, kung sa may saan ako nimo. Parihas na kagnaong sa tao nga akong gikalagutan. May kaila ka nga, susama na kong naong. Busa kung wa kay paliton, lakaw na. Kalain mo ni Manang. Iapin mo ko siyang kasuko sa taong iyang kalagutan. Ato ko sa ubang tindahan, be. Ato ko lumutan na rito kung doon na ba yung mga albino nga nagpuyo in dapita. Wa ba'y albino din yung dapita? Salamat ha. Dagan na kayo kung napungutan na pero wag yun na kitag albino ni dapita. Kung mo na kung sa madyari kahatin si Maribel. Wa na gid madawag si Andre ako. Sa una sa wa pa mi maminyo. Hapit kada oras manawag gid siya nako. Pero karon maminyo na mi. Murag limtan na gid ko niya pirmi. Kung kinsa man kanang albino nga nakapagpupang niya. Ako ginapasakitan og sulti ko magkaatubang niya. Asawa na ko ni Andrew Pusa. Kinahanglang putlo nilang ilang relasyon kung uyab ang kada sila. Nagtutakit ko nga daan ang may gitago si Andrew nako. Maudi ay nga gusto siya nga adto mi mag-honeymoon sa ilang ancestral house sa probinsya. Tungod tingali anang Maribel. Nalingaw ra ka sa lungsod, dong? Nalingaw raman tiyo. Napakaon na ba ni mo standard tiyo? Oh, napakaon na. Oh, nakailan lagi sa nimo, dong, Andrew. Kaya mo paghot naman siya, makakita nimo. Dali na kayo nga nambok si Nana, oh. Huwag ang iyang mga itoy, dong. Naatiman mo sila pagkaon, dong. Hello, Nana. Hello. Okay, dong, di ako na, ha? Baga ko itong nakukahoy sa loyo. Kaya ako itong ayuhon ang bungbong sa loyo. Sige, tiyo. Kaya, Nana, hain mo naman puyo si Maribel. Gusto. Ikaw, Nana. Ikaw. Ikaw lang makatabang na ako aron makitaan si Maribel. Taon ng mayo diya. Kaya kang gabi, doon natin importanteng lakon.
sakit sa kong tuhod. Katuog na lang, Lula. Sakit man kayo mong tuhod. Ayaw na pa bunawi din sa gawas. Oh, matog dugog sa'yo. Ha? Di pa maulan makugmayo sa paghakot sa kahos, Luyo. Matuog na ko ma, ha? Unang ka, Andro. Sige lang, Tiyo. Pahuway na. Masood ako sa kwarto, Andro. Ika na sira ng bintana sa sala, ha? O, Lula. Ako na yung bahala din eh. Ay, salamat. Sa'yo sila mga tuog. Makasipat na miss Nana. Nana, manglakaw na ta. Diyan lang una. Diyan lang una ng mga ito mo, ha? Dali, dali. Dali. Pero, magbinutan ka. Suroy ta ka. Pero kinahanglan nakakahigot. Tara. Dili ka magliw ka. Okay, dali na. Manglakaw ta balik sa mong lugar. Niyari ka sala? Wa ko'y ganang mulakaw ron, ma. Aw kun mo una, ano ka na sa usbay? Mikaon ka na? Oo, ma. Panihapon na. Nakaluto ako para sa imong panihapon. Ah, sige. Di ka na mukaon? Busog na ko, ma. Ani lang ko din sa sala. Ablihan na ako ang bintana para makita na ko ang gawas. Oh, sige. Kaya mo sayo ko katog ron. Mura naglain akong lawas na. Imni na og tampal, ma. Kuman ako panihapon. Ako ni na nagtambal. Ani lang ko din sa bahay. Wa man ko'y ganang mulakaw. Wa na sa ipuan. Ngit-ngit tayo sa kakahuyan. Mas muamag ko dito. Ani lang ko sa bintana maglantaw sa kawas. Nagsika pa ang mga suka sa atang sa puntod. Sa may lungsod. Malipahin ka tingali kayo ang mga tao diha sa lungsod. Bisan ko humana ang kalingawan. Kinahanglan dawaton na lang ako ang miserable kong kinabuhi. Oh, Nana, hinini lang. Ako sa ganun mo. Mura magagad, nagdali, uy. Maguyod man ko ni mo. Uy. Kung sa maning among gisubay nga daan ni Nana, paingon ng gini sa kalasutsihan. Para kayong sungito siya ng dapita. Ano mo kumukarahon na ini sa unang. Bayo nga mulundum ang iro siya mga gaon. Nana? Oh. Nana? Pangitaon na si Maribel. Nakasabot ka? Oh. Di ano mo sa kalasutsihan? Ano na din Nana? Oh, uy. Magulog ko. Asa man tao, uy. Oh, gusto mo tungas para sa ibabaw. Nana, hinihini lang. Uy, Nana, managma ko. Uy, Nana, hinihini lang. Unsa kay gibuhat ining Andrew? Di man motupag sa iyang cellphone? Di katuog na ka siya. Pero imposible. Alas 10 pa. Dili pa siya makatuog ining mga orasa. Pero manong dili man siya matupag. Nana, asa kong dadun, uy? Ano naman yung daan sa dakong bayan nung isog ng babae? Uy, Nana! Uy! Ato kita sa ibabaw? Oh, Nana! Uy! Nagkana namang kagusto lang kanay mong lalakang. Uy, hinihini lang, uy! Ngit kaya gana, no? Hinihini lang! Nagkanam nagkagamay ang mga suga sa lungsod. Ilanan nga nangatog na ang upan. Pero ako,
Maupay akong pagmata. Mura ko uglin na lang sa kagabion. Oh, unsa man ron? Pagkot sa iyo? Oh, mura man ron pagkot ni Nana. Ug tuwa kinikikan sa ubos. Nana! Di na mahimong patayon sa ibabaw, Nana! Ito na lang kasabay na ng malditang tiguang! Nana! Nana, puyo! Ayaw magalas! Nana, ikaw na? Oh, si Maribel ka lang naa sa ibabaw? Hindi ko pinangarap na Unsa makay mahitabo karon nga natultulan naman gyud ni Andrew ang bahay ni Maribel. Madaka niya sa atubangan ni Cindy si Maribel. Unsa may sunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Maribel sa kagabion. Dalit sa RMN drama. Moto ka listeners ang part 5 no. Nga wala pa na ako mahuman og sa pagkatinod mga ka-listeners, wa pa gid na ko ma-edit ang part 5 sa drama nga ayay mapriso ka ug sa kining Maribel no. Kining video gaon na ron eh. Kay gilaay ko pinaabot yun sa pagkatinod lang, gilaay ko pinabot kay ang among sabot alas 9:30 gud. Nya karon alas 11 kape na. Kaya ha, murag alas 11:30 na hapit 3 minutos kulang. So 3 minutos kulang mga kalisinos para alas 11:30 no? Una nga pertig yung kuha na 2 ka oras ang ning labay mga kalisinos. Nya kay wa pa man gid moabot so na gid upload na ko ni kong vlog ron kay akong memory ning kuha na ning low storage na. Low storage ay sugod. Murag 2 gig na lang siguro na nahibali na akong memory na. Sa internal memory. So mag-delete na po ko na kay kuha para makamix ta unya no kay unya ang gabi pa ni. Unya gabi pa na to ni ma-mix ang video. Buntag pa alas 10:30 o alas 11 kape no alas 11:30 nya unya pang gabi no so karon ay advance na to istorya na gabi karon gabi na ninyo mabati kay gauna man ta una itong video busy na kayo dito pita. Mga mga listeners, thank you so much for watching. Balikon ako. Merry Christmas tong tanan no. God bless sa tong tanan og Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy